Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Mayong hapon, Dapitan City, Dipolog City, Zamboanga del Norte, Zamboanga Sibugay, Misamis Occidental ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw ni ining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Kini ang inyong igsuon ug higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines, diniyugan sa iglesia nga nag-sponsor ni ining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, Probinsya sa Cavite. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa Matthew chapter 1 verses 18 to 24. Ang giingon diri: Mao kini ang kaagi sa pagkatawo ni Hesukristo. Ang iyang inahan nga si Maria niadtong panahona gitakda nga maminyo kang Jose. Apan sa wala pa sila magtipon, nakamatikod si Maria nga nagsabak siya pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Si Jose nga iyang pamanhunon, tawo nga matarong ug dili buot nga pakaulawan niya si Maria atubangan sa mga tawo. Busa nagplano siya sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. Samtang naghunahuna siya niini, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo pinaagi sa damgo ug miingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok sa pagpangasawa kang Maria kay siya nagsabak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Manganak siyag batang lalaki ug nganli siyag Jesus, kay luwason niya ang iyang katawhan gikan sa ilang kasalanan. Ug kining tanan nahitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta. Ang usa ka putli nga batan-ong babayi magsabak unya manganak og batang lalaki. Nganlan siyag Emmanuel, nga sa ato pa ang Dios ania kanato. Busa sa pagmata ni Jose, gituman niya ang gisugo sa anghel ug gipangasawa niya si Maria. Apan wala niya hilabti si Maria hangtod nga siya nanganak. Unya ginganlan ni Jose ang bata og Jesus. Mga hapit 20 na katuig ang milabay, mga kahigalaan. Dunay gibuhat nga rescue operation ang Philippine government aron i-rescue ang mga missionaries nga si Martin o Gracie Burnham didto sa Basilan, kung nahinumduman ninyo. Mga missionary sila nga gikidnap sa mga Abu Sayyaf. So ang misyon mao ang pagluwas sa managtiayon nga missionaries gikan sa pagkabihag sa Abu Sayyaf. Nagmalampuson ba ang misyon? Wala, totally. Tungod kay namatay man sa panag-engkwentro si Martin Burnham, si Gracie lamang nga iyang asawa ang na-rescue. In a sense, mga kahigalaan, kung ang tawo magmisyon, mapalpak mausahay, mulampus usab mausahay. Just a few years back sa Mama Sapano sa Maguindanao, nagmisyon ang Philippine Military and Police Forces aron dakpon ang bantugang bomb maker nga taga Malaysia. Apan wala milampos ang misyon tungod kay ang atong SAF 44 namatay man sa engkwentro.
Apan ang atong Ginoong Hesukristo, mianhi siya sa kalibutan. Ug importante kaayo ni nga punto, mga kahigalaan, niadtong mianhi sa kalibutan si Hesukristo. Wala siya mianhi aron nga ang mahimong resulta sa iyang pag-anhi mao nga ang mga tawo mag-Christmas party sa tibuok kalibutan. Dili kana mao ang misyon nganong mianhi si Hesukristo dinhi sa kalibutan. Dili aron mga hubog ang mga tawo sa party ug maghanda og daghan kaayong pagkaon. Ang misyon sa pag-anhi ni Kristo sa kalibutan dili aron mag-family reunion ta kada tuig. Panultihon sa daghan natong mga kababayan nga ang Pasko kuno panahon sa panagtigom sa pamilya, panahon sa paghigugmaay ug paghinatagay og mga regalo. Well, those are nice things, mga kahigalaan. Apan dili kana ang misyon nga anaa sa hunahuna sa atong buhi nga Dios niadtong mianhi si Jesus sa kalibutan. Sa pag-anhi ni Jesus sa kalibutan, usa lamang ang iyang misyon. Ug unsa man kadtong maong misyon? Matud pa ni Jesus, mianhi ako aron sa pagpangita ug pagluwas sa mga nangawala. Usbon ko, miingon si Jesus, mianhi ako aron sa pagpangita ug pagluwas sa mga nangawala. Bisan ang ngalan ni Jesus, mga kahigalaan, dili aksidente nga ginganlan siya og Jesus. Ang gisugo sa anghel kang Jose, tataw gayud kaayo sa atong teksto. Manganak siyag batang lalaki ug nganli siyag Jesus, kay luwason niya ang iyang katawhan gikan sa ilang kasalanan. So you see, even the name of Jesus is in line with his mission as to why he came to earth. Dili aron mag-Christmas party ang mga tawo, kundili aron mag-rescue, aron muluwas sa mga makasasala. And you shall call his name Jesus. From the Hebrew word Yeshua, ngang but ipasabot, manluluwas. Mianhi si Jesus diri sa kalibutan aron i-rescue ang iyang mga katawhan gikan sa kasalanan. Adunay tulo ka bahin ang atong pagtuon ning takna sa kahaponon. Una, unsa man gyud di ay ang kahimtang sa mga katawhan nganong nanginahanglan kita og pag-rescue. Ikaduha, giunsa pag-rescue ni Jesus ang iyang mga katawhan. Ug ikatulo, ang bunga sa gibuhat ni Jesus nga pag-rescue. Mudangat na kita sa unang punto. Unsa man gayo di ay ang kahimtang sa mga katawhan nganong nanginahanglan kita og pag-rescue. Ang giingon sa Biblia, ang kalag sa usa ka tawo nga wala pa kang Kristo dili masakiton. Mas bugat pa ang giingon sa Efeso kapitulo 2 bersikulo 1. Kita kuno mga patay sa atong kalag tungod sa atong kasalanan. Well, unsa may kalainan sa masakiton nga tawo ug patay nga tawo? Ang masakiton nga tawo, mga kahigalaan, makapangayo pa og tabang sa doktor alang sa ilang kaayuhan. Makapangandoy pa usab siya alang sa iyang kaayuhan sa balatian. Apan ang tawo nga patay, patay na gayod. Karon doon ako'y ice cream ug hamburger, lami kayo. Nag-enjoy ko sa akong gikaon ug akong giagda ang patay nga anaa sa lungon. Kaon ta, lami kayo ang burger ug ice cream. Aduna bay response, mga kahigalaan? Wala. Bisan pag usa ka libo kahigayon nako siyang agdahon sa pagkaon, dili gayod siya musanong. Ngano man, tungod kay patay man siya. Sa susamang paagi, ang usa ka tawo nga wala pa kang Kristo, bisan pag usa ka milyon pa kahigayon nimo siyang walihan sa ebanghelyo, tungod kay patay man siya sa iyang kalag, dili gayod siya mutagad niini. Paminawan ninyo ang giingon sa Efeso kapitulo 2 bersikulo 1. Ang giingon diri, kaniadto patay kamo tungod sa inyong pagkadautan ug pagkamakasasala. Gisunod ninyo ang dautang pagkinabuhi sa kalibutan ug ang pangulo sa mga kagamhanan diha sa kawanangan. Ang espiritu nga maoy nagmando sa mga tawo nga misupil sa Dios. Kaniadto kitang tanan sama kanila
nagkinabuhi sumala sa tawhanong kailibgon ug sa mga pangandoy sa atong lawas ug hunahuna. Busa tungod sa atong tawhanong kinaiya, gikaligut-gutan kita sa Dios sama sa tanang katawhan. So nakita ninyo mga kahigalaan, mauna ang kahimtang sa mga katawhan nga wala pa diha kang Kristo bisan hangtod karon. Majority of the people in the world today walay pakabana sa atong Ginoo, walay kasing-kasing sa pagduol sa Ginoo ug sa pagpaminaw sa iyang pulong. Ang giingon sa Roma kapitulo 8 bersikulo 7, ang unudnon nga hunahuna nagdumot sa Dios. Of course, kung pangutan-on nato ang mga tawo kung gadumot ba sila sa Dios, their answer is a big no. Apan ang ilang pagbaliwala sa pag-ila sa Dios sa tanan nilang mga lakang, ug pagpasalamat kaniya ug pagdayeg kaniya, ug bisan pa ang paghisgot mahitungod kaniya, nagpamatuod nga dili sila ganahan sa Dios. Nay mga tawo nga kung Dios na ang hisgutan mawad-an og gana, change topic dayon. Naapoy uban nga imbis sa Ginoo magpasalamat, tua sa swerte nagpasalamat. Ang swerte ang gihatagan sa pasidungog, imbis nga ang Dios nga maoy tuburan sa tanang panalangin ug kalampusan. The carnal mind is enmity against God, for it is not subject to His law, nor indeed can be. Mao kana ang kondisyon sa tawo, mga kahigalaan, nagkinabuhi sa kasalanan ug nahigugma sa sala. For example, ang unang sugo sa napulo ka sugo, ayaw pagbaton og laing mga Dios sa akong atubangan. Gisupa kini sa majority sa mga tawo. Hapit na ang bag-ong tuig, ug nasayod ko nga daghang magbutang og mga prutas nga lingin sa ilang mga lamisa ug magsulob og polkadat nga sinina, kay swerte kuno sa pangwarta. So, asa man sila nagasalig, sa prutas o sa Ginoo? First commandment palang gani mga kahigalaan, bagsak na ang daghang mga katawhan. Nagsalig sila sa prutas, nagsalig sila sa swerte-swerte, nagsalig sa binuhat nga prutas imbis nga sa magbubuhat. Pero kung makasinati sila og kalisod sa pangwarta sa tibuok tuig, abti kaayong mubasol sa Dios. Dapat ang prutas ang basulon, tungod kay sa prutas man sila nagsalig. Pamalandungin ninyo kini mga kahigalaan. The carnal mind is hostile against God. Every person born in this world is a guilty sinner. Nganuman, tungod kay ang sala ni Adan, gisangon nganha sa tanang mga katawhan. Ang atong federal head nga si Adan, ang atong unang amahan, nahulog sa sala. Mao nga kitang tanan naangin. Bisan pa ang mga batang puya, guilty gihapon o giisip nga makasasala at tubangan sa Dios, gumikan sa sala nga napanunod sa una natong ginikanan nga si Adan. Mao kanay hinungdan nganong mga matay gihapon ang mga puya nga bata. Kung wala pa sila'y sala, dili unta sila mamatay. Pero daghang mga puya nga bata nga mamatay, buti pasabot, guilty sila sa sala. Because the wages of sin is death. Kung walay sala, walay kamatayon. Apan bisan pa ang puya nga bata, mamatay gihapon. Buti pasabot, guilty ang bata sa sala. Well, kang kinsang sala? Sala nga ilang napanunod, gikan sa una natong ginikanan nga si Adan. Ug dili lang kita guilty sa sala ni Adan, guilty usab kita sa atong aktibo nga pagsupak sa balaod sa Dios. Ang ikaduhang sugo sa napulo ka sugo, do not make for yourself an image to represent God. Ikatulo, ikaupat nga sugo, ikalimang sugo, honor your father and mother. Dili magtubag-tubag sa mga ginikanan, pero ang mga bata kusog kaayong motibad sa mga ginikanan. Kamurag batang gamay ang ilang kikaistorya. Sixth commandment, hangtod sa napulo ka sugo. Nakita ba ninyo kung unsa kahugaw ang atong record at tubangan sa Dios? Sa adlaw sa paghukom, unsa man ang paghukom sa Dios kanato? We were guilty in Adam. When Adam disobeyed God, all of his offspring are guilty of disobedience to God. Apan aktibo usab kita nga nagsupak sa balaod sa Dios.
Karon, sa pagbukhad sa Ginoo sa libro sa atong kinabuhi sa adlaw sa paghukom, mupahiyom kaha siya, gumikan kay limpyo kaayo ang atong record, o mapuno siya og kasuko ug kapungot tungod kay hugaw kaayo ang atong record. Well, kung honest lang kita mga kahigalaan, it wouldn't take us too long to admit nga imbis nga mupahiyom ang Ginoo kanato sa adlaw sa paghukom, ang Roma Kapitulo 1, versikulo 18 ang mahitabo. Unsa may giingon sa Romans 1:18, tungod kay ang tunglo sa Dios napadayag gikan sa langit sa tanang pagkadautan ug pagkawalay Dios sa mga katawhan nga nagpugong sa kamatuoran gumikan sa ilang pagkadautan. All men are condemned sinners in the sight of God. Ug gawas pa nga duna kitay bad record sa libro sa atong kinabuhi. Duna usab kitay dautan nga kasing-kasing nga natural kaayo nga nahigugma sa sala ug nagdumot sa Dios. Kung chismis ang hisgutan o artista o pelikula, excited kaayo ang mga tawo. Apan kung ang pulong sa Dios maong pagahisgutan, katulgon kaayo ang mga tawo ug mawad-an og gana. Pagpamatuod lang kana mga kahigalaan nga dili lang kita adunay bad record sa atubangan sa Ginoo. Aduna usab kitay dautan nga kasing-kasing. Kasing-kasing nga natural nga nahigugma sa sala ug natural nga nagbalibad sa Ginoo. Nakita mo ba ang kahimtang sa imong kalag, higala? Ikaw ba ang matang sa tawo nga mawad-an og gana kung ang Ginoo ang pagahisgutan, apan excited kaayo kung ang ubang mga butang ang pagahisgutan? No, for sure, my dear friend, that our problem in the sight of God is very serious. Nanginahanglan kita og rescue operation. And Jesus Christ came to earth for that purpose. Aron luwason ang iyang mga katawhan gikan sa ilang kasalanan. Aron luwason sila gikan sa pagkaulipon sa kasalanan. Hinaot nga nasabtan ninyo kini mga higala, when we think of Pasko, hinaot nga dili matabunan ang tinuod nga kahulugan sa Pasko sa mga wala og tuo nga mga Christmas parties, kaon ug inom. May the Holy Spirit lead us back to the real purpose of the celebration of the birth of Christ. Jesus Christ came to earth, 100% God, apan nahimong tawo nga wala mawala ang iyang pagkadiyos. That's why according to our text, He is called Emmanuel, meaning to say God with us. He is 100% God and 100% man. Mianhi siya sa kalibutan for the purpose of rescuing His people from their sin. As God, He is mighty to save, He is mighty to rescue. And as man, siya ang atong representative, siya ang nagsakripisyo alang sa mga katawhan. Siya ang nagpaula sa iyang dugo didto sa cross sa Kalbaryo. That's the purpose of the birth of Christ. Nganong nanginahanglan og pag-rescue ang mga tawo? Unsa bagayod ang kondisyon sa mga tawo? Patay diha sa kasalanan. Natural nga mobalibad sa Dios ug natural nga nahigugma sa kasalanan. That's the condition. Guilty in Adam and guilty of his gross rebellion against God. Mao nga mianhi si Kristo diri sa kalibutan aron pangitaon ug luwason ang mga nangawala. Karon giunsa man pag-rescue ni Jesus ang iyang mga tawo? Well, that leads us to the second point of our meditation. Giunsa pag-rescue ni Jesus ang iyang katawhan? Well, una, ang bad record kinahanglang malimpyuhan. Kinahanglang matabunan ang tanan natong mga sala. Sukad pa sa atong pagkatawo hangtod sa atong kamatayon. Our sin of rebellion in Adam, as well as our active disobedience against God, kinahanglang mapapas. O klaro kayo ang Biblia sa Hebreuhanon Kapitulo 9, versikulo 22 nga nagaingon, nga kung walay pag-ula sa dugo, walay kapasayloan sa mga sala. Dugo ni Jesus ang kumpletong bayad alang sa sala. Dili penitensya, dili indulhensya. These are very blasphemous teachings.
Magpenitensya aron makuha-kuhaan ang sala. Bugal-bugal ka na mga kahigalaan. Hugaw ang atong dugo, puno og sala. Ang atong pagkamatarong usab dinugan lamang nga panapton at tubangan sa Dios. Sumala sa Isaias kapitulo 64 bersikulo 6. So nagsalig ka sa imong maayong buhat aron ka maluwas. Ang imong maayong buhat walay mahimo alang sa paglimpyo sa imong sala. Mga higala, wala nay lain pang makahinlo sa atong sala, ang dugo lamang sa atong Ginoong Hesukristo. Igo na ang iyang sakripisyo dito sa cross sa Kalbaryo. We only have to trust in Him alone. What can wash away our sins? Nothing but the blood of Jesus. For without the shedding of blood, there is no forgiveness of sin. Jesus came to earth for that purpose, to die on the cross for our sins. Igo na ba ang dugo ni Jesus? Oh yes, big amen. Salig lamang kang Kristo higala, alang sa imong kaluwasan. Apan dili lang ang problema sa daotang record ang gisulbad sa Dios, mga kahigalaan. Iya usab nga gisulbad ang ikaduha natong problema. Ang problema sa daotang kasing-kasing. Dili lang kay duna kitay problema sa daotang record, aduna usab kitay problema sa daotan nga kasing-kasing. Kasing-kasing nga natural nga nagabalibad sa Dios, ug kasing-kasing nga natural nga nahigugma sa kasalanan. And that leads us to the third point of our meditation this afternoon. The first point is, unsa ang kondisyon sa mga tawo? Ulipon sa kasalanan, guilty in Adam, and guilty of our sins of disobedience to God's commandment. Ikaduhang punto, the mission of the Lord Jesus Christ when He came to earth. He came to earth to seek and to save the lost, to shed His blood for the forgiveness of our sins. But then ang bunga sa rescue operation sa atong Ginoo, wala lang taniya giluwas gikan sa silot sa impyerno, kundili, unsay giingon sa atong teksto, you shall call His name Jesus, for He shall save His people from their sin. Daghang mga tawo nga gustong maluwas gikan sa impyerno, apan dili gustong maluwas gikan sa ilang paghigugma sa kasalanan. They want to go to heaven, yes, and they do not want to go to hell. That's why they accept Jesus Christ as their Lord and Savior. They want to be saved from hell, but they do not want to be saved from their darling sins. O mga kahigalaan, igo na ang dugo ni Jesus aron papason ang atong dautan nga record. Ug igo na pud ang dugo ni Jesus aron hinluan ang atong kasing-kasing gikan sa pagkadautan niini. Ang giingon sa Biblia, ang tanang mga anaa kang Kristo bag-ong binuhat. Dili lang paglimpyo sa daotang record ang gihatag ni Jesus. Iya usab nga gibag-o ang kasing-kasing sa iyang mga giluwas. Gitangtang ang kasing-kasing nga bato o gipulihan og kasing-kasing nga unod. Ang tanan nga tinuod nga mga magtutuo kang Kristo, dili lang kay adunay nilimpyuhan nga record, kundili aduna usab bag-o nga kasing-kasing. Kaniadto, pugsunon pa kaayo siya sa pagsimba ug pagdayeg sa Ginoo. Apan karon nahigugma na siya sa pagsimba kang Kristo ug sa pagpamalandong ug pagtamod sa iyang mga pulong. Unsa may buti pasabot niini mga kahigalaan? Church attendance is not a problem if a person is totally set free from the love of sin. Kaniadto, bugat kayo ang pag-abli sa Biblia aron pamalandungan ang pulong sa Ginoo. Mas makapundo pa og tan-aw og salida sulod sa 2 ka oras. Apan ang pagbasa sa Biblia, kapoy kaayo bisag usa lang ka kapitulo. Apan karon, tungod kay aduna na siya'y bag-ong kasing-kasing, nagabungat siya kauban ni Haring David. Oh, how I love your law. It is my meditation all day long. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. But his delight is in the law of the Lord, and in his law he meditates day and night. Kanus ang pinakaulahing pagbuklat nimo sa Biblia higala, aron mamalandong niini.
Kung ang imong tubag 6 months ago, you have a very big problem. Wala gyud ka gigutom sa pulong sa Dios sulod sa 6 ka bulan. Kung gigutom ang imong tiyan, dili naman kinahanglan nga iduso ka pa sa lamesa aron mo kaon, automatic nga mulingkod ka aron mo kaon. In the same way, kung ang imong kalag nga kanhi patay, gibanhaw na sa Dios, aduna na kanay kagutom sa pulong sa Dios, ug dili na sapayan pang pugson sa pagpamalandong sa pulong sa Dios ug magampo sa Dios, mao na kanay kinaham sa kalag sa usa ka tawo nga dili napatay sa ilang mga sala. Ug kung aduna kay bag-o nga kasing-kasing, unsaon man nimo sa pagtugot nga ang mga katawhan magpabiling buta sa kamatuoran, so natural lamang gayod nga imong panganduyon ang kaluwasan sa uban. So aduna na kay kasing-kasing karon nga isangyaw ang mensahe sa ebanghelyo ni Hesukristo. And you shall call his name Jesus, for he shall deliver his people from their sin. Kasing-kasing nga kaniadto nahigugma sa sala, karon nagdumot na sa sala. Kasing-kasing nga kaniadto naglikay-likay sa pagsimba sa Dios ug pagpakig-uban sa mga katawhan sa Dios, karon aduna nay gugma sa pagsimba sa Dios ug sa pagpakig-uban sa mga katawhan sa Dios. Kang kinsa ka mas malipay higala, kauban sa mga bisyuso ug palahubog nga mga tawo o kauban sa mga katawhan sa Dios? Pamalandungin ninyo kini mga kahigalaan, dili kini joke at tubangan sa Ginoo. Ang tinuod nga Kristohanon, kung mahulog man sa sala, maguol gayod kaayo, ug magdali-dali gayod ug balik sa Ginoo. Well, what about you, my dear friend? Sa Biblia, ang kriminal nga gilansang kauban ni Kristo dito sa cross, parihong nahinluan ang iyang hugaw nga record, ug nabag-o usab ang iyang kasing-kasing. Ug gisaaran gayod siya og lugar sa gingharian sa Dios, bisan pa sa iyang pagkakriminal. Kini tungod kay naghinulsol siya sa iyang sala ug midangop siya kang Hesus alang sa iyang kaluwasan. Nganong naghinulsol man siya ug nganong midangop man siya kang Hesus, gumikan kay giluwas siya ni Hesus, gibag-o ni Hesus ang iyang kasing-kasing. Ug ang pagbag-o ni Hesus sa iyang kasing-kasing mao ang nag-aghat kaniya nga mudangop kang Kristo alang sa kapasayloan ug kaluwasan, ug si Kristo matinud-anon nga mituman sa iyang saad nga ang tanang mudangop kaniya dili gayud niya balibaran. Well, ang nahitabo niadto nga kriminal higala mahitabo usab kanimo. Kung niining taknaa magpaubos ka atubangan sa Ginoo, maghinulsol ka sa imong sala ug musalig lamang sa kaluoy sa Dios. Sa iyang dugo nga giula dito sa cross sa Kalbaryo nga igo na alang sa tibuok bayad sa imong sala. Ug sa iyang gahom nga mubag-o sa imong kasing-kasing ug muhinlo niini bisan pa sa imong itom ug ngit-ngit nga mga kaagi. Buhata kini karon kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Amen. Hangtod din hilang kita taman sa atong pagtuon karong taknaa tungod kay wala na kitay oras pa. Ako kamong padayon nga giimbitar sa pagpaminaw ni ining atong programa sa matag Sabado, alas 4 hangtod sa alas 4:30 sa hapon dinhi sa Radyo Bibo. Daghang salamat. Samtang naghuna-huna siya niini, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo pinaagi sa damgo ug miingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok sa pagpangasawa kang Maria, kay siya nagsabak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Manganak siyag batang lalaki, ug nganli siyag Jesus. Kay luwason niya ang iyang katawhan, gikan sa ilang kasalanan. ug kining tanan nahitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta. Ang usa ka putli nga batan-ong babay magsabak, unya manganak og batang lalaki, nganlan siyag Emmanuel. Nga sa ato pa, ang Dios ania uban kanato. Busa, sa pagmata ni Jose, gituman niya ang gisugo sa anghel o gipangasawa niya si Maria.
apan wala niya hilabti si Maria hangtod nga siya nanganak. Unya ginganlan niyo si ang bata og Jesus. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.